Hi, good morning. Salamat sa Ginoo. Dili ta maglangan. Niingon diri ang puno sa Dios. Number 1, ang pagdaig nagdala sa presensya sa Dios. Karita sa Buhat 16, verse 25-26. Samtang si Pablo o si Silas nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios, ang iyang presensya miabot ang patukuranan sa bilangguan na tayo ug diha-diha ang pultana nga abli ug nangabugto ang ilang mga kadena. Mao lamang gihapon nga presensya nga nagdala og kaluwasan sa kapitan nga gwardya. Buhat 16:32-34. Number 2, ang pagdaig mugapos sa kaaway. Salmo 149 verse 6-9. Number 3, ang pagdaig nagdalag kalibog sa kaaway ug naghatod sa pagkamadaogon sa mga katawan sa Dios. 2 Chronicles chapter 20 verse 20-23. Number 4, ang upang epekto sa pagdaig. Ang atong pagdaig sa Dios makapahimot kaniya ug naghatod sa pagpaubos sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Kada di atong pagdaig ngadto sa Dios aging pagpaubos sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Number 5, pagdaig sa Dios sa makusog nga tingog. Lucas 19:37-40. Ang panon sa katawhan na nagdaig sa Dios sa makusog nga tingog, adunay mareklamo kang Hesus. Apan siya mitungag, sultihan ko kamo kung sila mohilom ang bato mao ang managsinggit. Ang pagdaig sa langit, ang langit mao ang pinakasapa nga lugar tungod kay ang mga katawhan dito nga nanagdaig sa Dios susang makakusog sa lahulog sa bulog sa daghang tubig o sa tingog sa mga dalubog. Pinadayag Revelation 19 verse 6. Number 6, unsaon pagdaig sa Ginoo. Dunay mga giya unsaon nato pagdaig ang Dios. Ang pulong sa Dios nagtudlo kanato unsaon sa pagdaig sa Ginoo. Letter A, pagpakpak sa mga kamot. Salmo 47 verse 1. Letter B, pagsinggit. Salmo 95 verse 1. Letter C, pagsayaw. Atong sayawan ng Ginoo. Kanang pagsayaw para sa Ginoo pagdaig nato niya. Mga kanta pang Ginoo ba? Kanta pang Ginoo. So atong sayawan ng Ginoo. 149 verse 3. Ang kanang pagsayaw pagdaig sa Dios kanang ang songs ba pang Ginoo, dili pang kalibutanon. Hello, ang pagdaig ngadto sa Ginoo. Pagsayaw, pagsinggit, ngadto lang niya. Pagsayaw dili pang kalibutanon kun dili pang espirituhan nga bahin. Pag-awit, letter D, pag-awit. Psalms 95 verse 1. Pag-awit. Ang pag-awit dili pag-awit sa kalibutanon kun dili pag-awit. Awitan na to ang Ginoo. Letter E, pagluhod. Psalms 95 verse 6. Muluhod ta diha sa Ginoo. Piko ni atong tuhod diha sa Ginoo. Letter F, pag-isa sa kamot. So pag-isa sa kamot, magdaig na isa sa kamot, daig na to sa Ginoo. Psalms 134 verse 2. Psalms 141 verse 2. Letter G, pagyukbo.
Psalms 95 verse 6. Letter H, uban sa mga instrumento. Psalm 150 verse 3 to 5. Letter I, paglakaw o paghapa. Buhat 3 verse 8. So man siya no ang giya. Yapa ka para sa Ginoo. Ibaw daon ka para sa Ginoo. Nilakaw ka para sa Dios. Number 7. Ang pagbagulbol kontra sa pagdaig. Numbers 14 verse 1 to 4, 26 to 30. Nangamatay ang mga Israelita nga nagbagulbol sa Dios dito sa kaminawan. Kung wala sila makasulod sa yuta sa saad. Yutang saad. Ang pagbagulbol sama sa walay pagtuo. Itawag sa Dios kadto nagapagulbol og yawan o kongregasyon. Numbers 14:25, 27. Ang pagsupag sa pagdaig nagahatod sa pagkabaog. 2 Samuel 6:20 to 23. Si Micah wala mudaig sa Dios o siya nagabagulbol kang David nga nagdaig og nisayo sa tubangan sa Dios. Usa si Mikal namatay nga wala kayo makabaton og anak. Ingon ana din asa. Number 8, pagsimba sa Dios sa espiritu o kamatuoran. John 4:24. Unsaon pagsimba sa Dios diha sa espiritu? Kinahanglan una sa tanang matawo diha sa espiritu. John 3 verse 5 to 8. Kini napasabot nga kinahanglan ako sa katao mataw pag-usap sa lakton nga pagkasulti na kadawat kay Jesus ingon nga Dios og manluwas. Number 2, kinahanglan nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Rome 8 verse 14. Unsaon pagsimba sa Dios diha sa kamatuoran? Ang pulong sa Dios kamatuoran. John 17:17. Pusa sa pagsimba sa Dios diha sa kamatuoran, ipasikad pinagi sa pulong sa Dios o kini ginatuman. Ang kamatuoran naghatag og kagawasan. John 8:32. So ingana no nga ang pagsimba nato sa Dios ato diya sa kamatuoran. Kamatuoran. So ingana giya nga kita nangalagad isip, nangalagad ulo nga kita mahimutan sa Ginoo. Mientras buhi pa ta, dapat ang Ginoo mahimut sa atong kinabuhi o atong pangsingkamutan aging tapang sa Dios ka wala gi may laki sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga paghang mga kasakit, mga pagtisting sa atong kinabuhi. So kung mo ang tutawag langit, dili gid sayon, no? Dili gid sayon. So mao na nga mitras buhi pa ta. Magbuhat ta para sa Dios. Dili kita magbuhat para sa tao. Magbuhat kita para sa Dios.